Hello, mabungahong kagabhion. Kaninyong tanan diha mag-live ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Okay. Mabungahong kagabhion again, mga kaigsuunan, live ta. Share sa nako. So kamo diha mga igsuon, makita diha ato na ning i-share, no? Atong i-mention atong mga higala sa comment section. Ako sa ning i-share igsuon. Kada itski. Bawal manablihan. Wala pa ayo. Kaya ako sa i-share mga igsoon. Kumusta mga kaigsuonan ang inyong adlaw diha, no? Lunes, okay? Ako nag-ampo kanunay na. Namos mayong kahimtang diha, no? Mayong panglawas, doon sa Ginoo pod. So ako sa ni i-share mga igsoon, no? Again, ako sa ning i-share kay kung itag ba. Wala ako sa gitag. Alright. Wait sa mga igsoon ako sang i-share, no? Sa wala na kabalo, no? Sa dili aware ba? Nata diri sa to ang usa ka page igsoon kaning bag-o nga page na to. Mabungahong Kristohanon 2.0 kay dili pa ta ka live sa to ang page nga Mabungahong Kristohanon katong daghan bitaw kayo og kuan followers nga 221,000 dili ta ka live kay restrict ta. So bawal ba? So mao na nga naghimo ta ni igsoon Mabungahong Kristohanon 2.0. So ako sa ning i-share igsoon didto no sa atong page nga Mabungahong Kristohanon gyud. Okay? Mayong gabi, Pastor from Albert Timan, General. Mayong gabi, sad, Brother Lord James Talingting. Mayong gabi, Pastor from Lot May, watching from North Cotabato po. Okay. So may uban rin. Estrelio Chelmana. Stephanie P. Irasab. Okay. Mayong gabi, Pastor, watching from Palo Leyte. Okay. Mayong gabi, sad, Igsoon. Rona Ricardo Timunan, watching from Dumaguete, Pastor. Si Daryl ni Pastor. Si Daryl. Daghan ko kaila Daryl ba? Praise God. No, daghan ko kaila Daryl man. Nag-aasta man siya. Bisin mitong Daryl taga dito sa kuan po. Sa Isidro na po yun. Oh, daghan man. Okay? So, start na ta. Kumusta mga igsoon? Ako mong gihangyo nga atong i-share tong live this evening aron ang uban makadungog sad ba no nindot ning before ta magpahulay mga tulog mamati tagpulong sa Ginoo no nindot kina unya ako mong gi-encourage nga inyong i-mention inyong mga higala sa comment section para makabantay sila ba unya kuan pwede sad mo mag-type og at followers at highlight at everyone no kay
kuan mga igsoon aron matikdan ta ba nga nag-live ta karon mga igsoon no, kay ang uban dili jud aware nga nata diri. Kay sigaran usually ang may bawaan nila igsoon is nata tong mabunghawong Kristohan katubi tong daghang kay followers 221 restrict man ta didto no. So praise God gihapon igsoon, praise God gihapon no. Okay, so Riza C. Mercado, may gabi, Pastor watching from Dalaget, Cebu. And Bonifacia Cuevas Sinis, good evening, Pastor watching from Dumaguete again. Jeneline Dalaget Polansos from Davao Oriental po. Okay, so ako din mong encourage Sigson ngayon yung i-invite yung friends to follow our page kaning Mabungahong Kristohanon 2.0 kay aron ma-notified sila, makabantay sila ba. Mayang gabi, Pastor from General Santos City. Regards media sa Buayan. Kay Jasper Pipico. Okay. Praise God. So, shout out na ko dahil tanang mga OFW diha no sa lain-laing sulok nining kalibutan mga kaigsoona no. Mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent resident, shout out no. Shout out sa mga brad diha, long live kanunay uban sa gracias Ginoo. Mga brad, ipalihog invite sa mga brad na to nga ari na ko makita ninyo no. Naidahang mga brad na ko igsoon nga kanunay nagtanaw sa live na to. So mao na nga ang uban dili aware nga nanata diri. So mga brad, to all my brothers and sisters of Alpaca Paro who are watching this time, invite nyo mga ato mga brad to follow our page aron makita nila darata. Amen. Good evening, Pastor from Sister Estrelado Chilame. Okay. Kunya akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Pasensya na gid mo no maabot wa ko kaabot ganina. Diha, wala ko kaanha di ay kay nay importante nga appointment nga kalit-kalit no. So, still akong gi-shout out ang Cebu City Jail, shout out nako ang akong mga brad sa diha no, abanti ta padayon tas pagpangalagad sa Ginoo samtang naay kinabuhi, naay gininhawa, naay paglaom sa Ginoo. Unya ko ansad mga brad nako diha no, akong shout out si Brad Aris. Brad, padayon ta no. Padayon tagsidlang no Brad Aris, paggamit ta sa Ginoo diha. Brad Magu, Brad Ibang, Brad Jao, okay, Brad Kenneth, og sa tanan nga naa diha sa bahay ni Kuya. Last time nakaanha ko 2 successive Mondays is diha ko sa RDC. Natapok man to niya. Tong last time pag is RDC 1 ko no. Shout out sa mayor diha, si Mayor Ayan. Basta tanan nga naa diha, no? Maximum 4, shout out, maximum 19, maximum 15, ang mga nasudlan ako, ang mga brigada, shout out tanan. And of course, akong gi-shout out ang tanang mga jail officer, tanang mga warden sa Cebu City Jail. Thank you so much for the opportunity nga inyong gihatag kanamo aron imantala namo ang pulong sa Ginoo dili relihiyon, no? And shout out na ko nga akong team diha sa Cebu, ang Living Water Christian Fellowship. Okay? Actually from Puok Talisay na sila kung mga kauban diya, Kanipaan Puok Talisay niya. Shout out na ko sila si Pastora Ninette. Una ta sa kuanbi sa Ladies First no. Sister Sheila, Sister Jordan, and of course ang mga kalalakinan sila Pastor Herman, Pastor Jay, Brad Adsel, shout out, Brad Danilo, Brad Jerry, Pastor Jemuel, Brad Jemuel no, mga brad na ko, mga akro ni mga igsoon, Brad Louie. Nga magikan sa ni sila sa prisuhan sa garan na ni. Unya nagawas nagibag-os Ginoo mo na ikauban na mo dito nga mosulod no. Unya sila si Brad Arturo singa na tong usay. Galimot ko basta Flores no. Basta kami ang whole team. Brad Adonis tanan-tanan og sa tanang mga taga-baptisan nga tigsulod diha og sa katong Khalid Ministry no. Shout out ninyong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtan-aw. Unya mga amigo ng mga kapulisan, shout out no, Campus Menya, Cebu, Arisa mo sa Clarin Police Station, the station mo diri. Shout out among hippie sa Chief Amba. Okay, so let's go. Praise God again. Before we proceed, I just want to encourage everyone to share our live this tonight. I-share na to itong live igsoon unya atong i-mention atong mga higala sa comment section ilang mga ngan aron makabantay sila nga dera dayta dire. Nya please invite your friends as well to follow our page para mabibo ta diri bag-o pa ni, but praise God kuan pa ni nato igsoon 3 days pa ni nako ni siya giatiman gyud kay gibiyaan naman ako ni. So ning reach na ta today og 1,500 plus so nga followers no. So salamat sa Ginoo, hinahinay lang ko ta, hinahinay para sa kamayan sa Ginoo no. Kay
wa man ta nag-ampas nga daghan kay tag followers, no? Praise God kung mudaghan. Ang importante igsoon nga mamantala natong pulong sa Ginoo. Amen. So bisan na restrict ta igsoon sa ato ang atong usa ka page nga mabungahong Kristohanon, kay kani mabungahong Kristohanon 2.0, but still God makes a way. Mao ni karon igsoon nga naipaagi ang Ginoo nga maka-share gyapon ta, maka-live gyapon ta diri mga igsoon. Amen. So our topic for tonight day is about end times gyapon, no? About sa kagubot ning palibot, no? Unsa atong buhaton igsoon nga kita na to ron ang social media hugaw kayo, makita na to ang mga pangitabo sa palibot ba, ang generation karon atong nakita nga grabe na jung daotana, no? So unsay ato ang buhaton isip mga Kristohanon, no? Unsa may ato ang action ani nga gipakita, no? So mao na nga to ang topic karon. Nindot ni igsoon. Nindot ni. Actually igsoon mao ni ang mo ang tema katong kanu sa ato last February speaker ko sa youth fellowship. Kunya mao ni siyang ang gisgutan dito. Ako speaker mga igsoon. So ako lang gibalik kay relate kayo, konektado kay sa pangitabo sa palibot karon, no? But before we start, before we move on, before we proceed, let's pray. Atong i-welcome sa ang presence ni Lord kay kung wala siya watay mahimo. Dili ta mahimong mabungahon kung wa siya. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Salamat kay Ginoo nga imo ming gidasig. Taliwala sa among kabisi, kakapoy Ginoo, but you encourage us Lord to share your word, to meditate your word, Lord God. Ingon kasi mong pulong duha kung tulo magkatapok niya maghisgot sa imong pulong nakas taliwala. So Lord God, walay laing sentro karon sa topic na mo. Walay laing among hisgutan karon kung dili ikaw ang imong balaang pulong. So Lord God, unas tanan hilimpyuhi among kasing-kasing, hinlui mi, andama among panudlanan Ginoo nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin. Mutuhop ang imong pulong Ginoo nga among madungog karon. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainudsanon ug labaw tanan doers of your word. Masinugtanon gyud sa imong pulong kay ang blessing, ang breakthrough, ang milagro na sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word. Unya we forget it, no? After all, but Lord God, need jud namo nga we become doers of your word kay ang breakthrough, ang kahibulungang butang, ang panalangin nasa pagsunod. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Mao ginamong gisaligyan kay dili na mo matugkad ang imong balaang pulong gamit sa among tawhanon nga kaalam or kalibutanong kaalam. So Lord God, we welcome you and we invite your presence. Among gi-invite ang imong Holy Spirit nga giyahan mi, lamdagan mi. We're praying for divine guidance for us tonight, and you're gonna bless all the viewers right now, Lord God. Bisan pa man ang mag-replay ani Lord God, i-bless panalangini. Samtang as we listen to your word tonight, let it be, Lord, nga among ma-feel, mabati, masinati, imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Let your will be done. Wala mi nag-isag relihiyon. Among giisa lamang gipataas, ngalan lamang ni Kristo Jesus. So, Lord God, nabiling panahon mo itugyan ka nimo. This is your moment. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. So, we have 47 viewers. Okay, not bad sa atong new page, and so on. Praise God. So, again, before we start, again, akong gi-encourage mo nga mo. Hi sa akong sawa. Pakita sa lab. Nakita ba kayo nag-red na ba din akong sawa? Ha? Tanawa ba? Okay, akong sawa. Okay. Before we start, again, akong gi-encourage ang tanan nga invite ang yung mention yung mga friends and loved ones here in the comment section kay kung ano siya mga igsoon. Kaning atong topic karon tonight is, this evening is about sa kaning pangitabo karon ba, no? Nga unsa ka dautan ang pangitabo karon, unsa ka grabe na bitaw nag-level up na ang kadautan igsoon. Unsay action na to, unsay atong buhaton isip Kristohanon. Amen. No? So mao na atong topic karon igsoon. Loy Carillo. Thanks bro. You're welcome, brother. Okay? So, let's start. Okay? Anyway, ako nag-shout out dahil ang 221,000 followers sa mabungahong Kristohanon. Katong page nga na-restrict ba? Daghan kay tag-followers do mga igso, no? Mabitaw ako ni siyang di-share dito para sa ma-aware sila. Shout out na ko si, ang kuhan man ang legend, no? Si Brad Felix Oliver Carreras
Bacaresa, mao gini siya ang legend igsoon nga. Mao gini siya ang original nga lead guitarist, sakto ba ko brother, sa Victory Band. Amping ka brad, amping no. Asa mga karon gipaluna sa Ginoo, nakakas Amerika man siguro to. Okay. So let's start. Praise God. Salamat sa Ginoo. Teksto na to. Ari sa Episo 5:16. Ari ta mga igsoon sa sinulat ni Pablo ngadto sa Episo, sa taga Episo. Kung masahon rin igsoon na, Episo 5:16. Okay, ingon rin mga igsoon si Pablo. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Okay? Again, Episo 5:16. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Inumusag tubig mga igsoon kay murag kuan ba? Uhaw. Okay? So, ato na dungog igsoon ang letter ni Paul ngadto sa taga Ephesians. Okay? Sakto ba ko? Yes, Ephesians. Episo man ni. Ingon siya igsoon, no? Na siya gitawag og pagpahinumdum. Oh, no? Okay. Ingon siya, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Okay? Gisulat ni Pablo ngadto sa taga Episo. So ang gisulat ni Pablo ato daw i-connect sa ato apong kahimtang karon. Sa karon sa atong current situation. Ingon siya diri, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Kabantay mo nga medyo haom siya, no? Ming haom siya, ming connect siya sa atong panahon karon, no? Obserbari ang palibot. Dautan dili dautan. Kabantay ka karon igsoon nga ang mga kadautan murag gihimong normal nowadays, no? Ning level up ang kadautan, lahi na ang mga generation karon, no? Mas rampant na ang krimen, rape, shabu, droga himbalik na, no? Ang akong gibiyaan sa unang himbalik karon, barato na kay igsoon, no? Mostly ang uban nag-expect og mo barato ang bugas pero ang hingbarato ang shabu. Ano na kabantay mo yes da? Realidad na kamatuoran. Mo na nitabaw karon. So kung atong i-connect kuan igsoon i-relate. Okay, relate ba? Ang kaninga verse sa atong sitwasyon karon, konektado siya tanawa ingon ni Pablo. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Dautan gyud mga igsoon, no? Ganina nagkuha ko sa kong anak sa school niya. Appeal man siya sa volleyball kay gikuha man siya, gitrain siya as one of the athlete. Okay? So diha ko'y na istorya nga amahan sad nga ako apong batchmate during my high school days. Kuha sa siyang anak. Ingon siya nako nga, pastor, ang ako ang anak radyo akong tuyo pero akong dalhon ni akong mga pagumangkon uban kay tricycle man yang gidala. Kay lahi na rong kuana pastor, lahi na rong panahon na di na kumpiyansaan, no? Nindot jud nga hands on ta sa atong mga anak unya ato yung kuha hatod kuha sa eskwelahan dili ta magkumpiyansa kay grabe ang panahon karon, no? Grabe na mga rape, mga bata pa kayo, no? Grabe. Igsoon, grabe ang kadautan karon og ning haom ni sa ato ang bersikulo karon nga nag-ingon si Pablo sa taga Episo nga ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Dautan kaayo, mga igsoon. Mauna nga gipangutan na ta mo ganina nga yes, ang ato ang panahon karon, ang ato ang kalibutan, ang atong sitwasyon, ang atong palibot, grabe nang dautan na, nagkadautan na. Nakoy nadunggan igsoon nga just this morning nga usa ka nagtrabaho siya sa kana bitong tig-deliver og mga parcel. Ninja Van or something like that. Sitawagan na tig-deliver ba kanang mga Lazada na Shopee nga bitaw. Ming resign siya, ning undang siya sa iyang trabaho kay matod pa niya di safe daw kay sometimes mag-deliver siya og parcel. Murag naa ako na something nga magsunod niya na somebody nga magsunod niya og perminti daw. Ya uso ba yung tulis ron, uso ang kawat ngano man natungod kay ming taas ang kaso sa illegal nga droga. Ako igsoon diha ko gikan usa pug kus kawatan sa una ngano man. Once kusugal yung illegal nga droga igsoon, mahal ba yan ang shabu, no? Nya ibutan dalang og barato ang shabu, ingon sila na ako nay
Na ako na yung mga lugar kuno nga ang shabu na abot nag 60, 50. Pero naadyo yung mga lugar nga mahal-mahal ang shabu 100 pinaka minimum. Now, dili tanan maka-afford ana no kay namay daghang adik-adik nga walay trabaho. So di jud kalikayan igsoon nga ang first option sa adik-adik igsoon pareha na ko sa una. Mangawat gyud, mangawat, manulis, mang snatch no. Mao na no akyat bahay, mao na no. So mao na nga ningingon tong nagtrabaho igsoon na tig-deliver og parcel nga. Ningundang ko kay mao na kay kulbaan man ko kay murag perminti na ba nga nagsunod na ko no. So dili safe no. Di dautan ang panahon karon igsoon no. Dili ka kumpiyansaan. No? Kita mo tong nag-viral nga nag-checkpoint ang pulis, tong ang chief mismo ningon siya. Iyang parahon unya nay mga nay amahan, di ba niya nay anak ni sakay niya iyang parahon nga. Kisa man ni anak nimo, inday paminaw ha, ayaw guli, ayaw gawot sa eskwelahan kung di mo abot si papa, sam kay bao mo. Kay bao sila mismo nga dili na ron ka kumpensaan igsoon, no? Second Timothy 3:1-5 according to Brother Stephen Nicolas, mao gina akong giwali atong mga niaging panahon, no? Yes, katapusang mga adlaw, malisod ang panahon. Grabe, no? So, way kumpiyansa. Now, ang atong himuon mga Kristohanon unsa man? Dara sa first line, ayaw paggamit ang inyong panahon, no? Kita nga mga Kristohanon igsoon dapat sa panahon karon nga grabing daotana ng kalibutan. Dili na to usikan atong panahon, no? Dili ta magpauyon, dili ta mo sabay igsoon. Mao na gingon sa Romans 12:2 nga do not conform to the patterns of this world. Amen. Kung dili atong bag-ohon ang atong unahuna igsoon, no? Dili ta mo sabay, dili ta magpatakod kung dili kita may manakod sa kalibutan. Ato silang dalhon sa tiilang sa Ginoo. Gingon diri igsoon, ayuha paggamit ang inyong panahon, no? Wala tay dapat usikan nga oras. Ang gusto ipaabot ni Pablo igsoon, matag minuto, matag segundo, matag oras atong kinabuhi igsoon. Buhaton lamang nato ang mga butang nga nahimaya ang Ginoo. Amen. Mao na example sa nga gitarong nato paggamit ang atong panahon kay grabe na rampant ng krimen igsoon, normal rang krimen karon. No? Again, ako ni siyang balikon igsoon, ako'y kaila ba nga hilig sa pariyasan ako, hilig kayo og health conscious ba, hilig og jogging, workout. Babae ingon siya nga sa panahon karon dili na kumbensaan og mag-jogging ka nga ngit-ngit, mag-jogging ka gabi or mag-jogging kag kadlawon around 4 AM or 4:30 AM, no? Ngit-ngit pa, no? Di ka kumbensaan kay dagsang ng mga adik-adik, no? Nindot mag-jogging ron pastor ka ng hayag yun, no? So, dili safe, igsoon. Safety ta kung natas tilan sa Ginoo. So, tungod kay ang kadautan ron ning dagsang naman igsoon, dautan na kay panahon karon ba. Ang ingon des balang kasulatan nga dili na to usik-usikan pud atong panahon, no. Kinahanglan igsoon nga ipakita nato nga lahi ta. Atong i-apply diri mga igsoon ang Mateo 5:16 nga pasigaon nato atong mga suga igsoon, no. Wa di ta maglangay-langay kung dili mo sidlak ta. Taliwala sa kangit-ngit karon nga naitabo sa kalibutan sa palibot igsoon. Kita isip Kristohanong timan niini suga ta, iwag ta igsoon. Sa panahon nga atong gidawat si Kristo, mingtuo ta niya nga siyang atong manluluwas, iyang gihatag iyang kinabuhi mabaw sa krus sa Kalbaryo, namatay siya, nabanhaw siya igsoon, naluwas na ta igsoon. Ingon siya, ako ang kahayag nining kalibutan, ang kahayag atong gidawat ning sulod sa atong kasing-kasing, musidlak sa ta. Amen. Ipakita nato nga lahi ta igsoon. Ipakita nato nga natay Ginoo natay Kristo. Ipakita nato igsoon nga nagsubay tas kamatuoran o naglakaw tas kahayag aron malamdagan sila, no? Kinahanglan igsoon nga musidlak ta taliwala sa kangit-ngit. Amen, mauna, no? Magpuyo tanin ning kalibutan isip mga Kristohanon nga maayong ehemplo, no? Good example, panalangin ang atong batasan sinultian, ang atong binuhatan igsoon. Panalangin, himuon tang inspirasyon sa kadaghanan igsoon nga muduol sa Ginoo nga mubiya sa makadaot nga bisyo nga magbinuotan sila kay nakita nila atong kinabuhi na panalanginan sila. Amen. No? Mao na example igsoon nga atong giayo paggamit ang atong panahon, no? Dili ta magbuhat og mga butang walay hinungdan nga sayang ra. No? Dili ta mohimo og mga butang igsoon nga mga way kapuslanan. Kundili, no, i-cherish na to ang every moment nga mag-glorify si Lord. Igsoon dautan ang panahon karon, no?
Atong nakita karon igsoon og unsa kadagsang sa kadautan, unsay gibuhat nimo ingon nga Kristohanon. No? How about the Great Commission? Ning share ba ka? Yes, naluwas ka. Yes, nakibalo ka sa kamatuoran. Imo ba nang gi-share, gipaambit sa uban? Or imo ba nang gisolo? Ayaw sayangi o siki imong panahon. Ayaw pag unya-unya ra Lord, kay busy ko. Ginoo, ini-graduate na ko, magpagamit ko nimo. Lord, basta mauna, naningkamot pa ko Ginoo for the future. No! Ayaw o siki ang tanan, mabiyaan na nato, igsoon. Dapat we know how to manage our time sa atong job, sa atong pag-eskwela, ug sa time ni Lord, igsoon. Sidlak, taliwala sa kangit-ngit. Atrasan na to, igsoon. Ang Episo 5:16 man to, gingon ni Pablo nga, ayaw paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Atrasan na to sa 15, no? Episo 5:15 ningingon diri, pagmatngon kamo pag-ay sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi nga sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Nya ang following verse ani kanimang ayaw paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Ang 15, pagmatngon kamo pag-ay sa inyong pagkinabuhi, no? Kumusta atong pagkinabuhi? Dautan kining panahon na karon. No? Abi na ko igsoon og maundang na tong mag-live nga manuyop. Maundang na to nag-video, nag-reels nga nanuyop. Kaya ang uban ato nga nag-video-video, nadakpa na. Pero nanapo ko'y nakitaan mga bag-o karon. Relax ra kay nanuyop, gibidyo na pod. No? Gibidyo na pod mga igsoon. I don't know kung wa ba gi-restrict to nga mga account kay ako igsoon nga naagali ko'y mga nagali ko'y gi-post about politics igsoon, nag-shared post ra ko. Naadayoy ning notified nako nga naka-violate daw ko nga wa man ko'y gihimo ning share man ko. Kay fake news daw akong gikuan pero kamatuoran ko no. Laki igsoon niya. Akong nabantayan, gialaw lagi na nila na magsuyop no. So nakita na ko daghan diha poy, nakita na ko the other day nga traffic no nya. Traffic man ning hunong dai sa kanan nga ning hunong. Nya naamon toy murag building nya nay nagbidyo sa babaw na ay nakuha ang driver nagsuyop sa sakyanan. Samtang nagtraffic hala dabdab siya dito. Grabe igsoon no. Mao na niingon diri balang kasulatan nga pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi. Unsay mo pasabot ni Pablo igsoon? Magmatngon meaning igsoon nga kanang magbantay ta nga everything we do mabless ang mga nakakita nato kay dautan man rong panahon na meaning majority karon is nagbuhat jud di maayo kana bitong nagbuhat og mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo. So dapat musidlak ta no. Dapat magmatngon ta nga in everything we do igsoon nahimo tang panalangin nila. Kay kana bitong nga na mangguna kahayag ta. Nya imagine kahayag ka unya moadto kas kangit-ngit. Sa ngit-ngit nga dapit magdala ka og kandila kintahay or any or flashlight ba no. Imo na siyang i-switch on ang flashlight nya moadto ka sa ngit-ngit nga dapit example like this right now gabi iron. Mugawas ka nya mag-ispat igsoon, di ba? Di ba? Basta mo sulod kas kangit-ngit unya imong itubang tong flashlight ito nga nagsiga, di ba? Moabot ang kahayag, di ba? Ang ngit-ngit makitaan tong nas kangit-ngit. So ingana ra na igsoon. Kita igsoon nga mga Kristohanon. Once dili ta magsayang sa tong panahon, dili na to usikan atong panahon, no? Atong paningkamutan uban sa grasya sa Ginoo ug lamdag sa Espiritu Santo nga tanan natong pagabuhaton igsoon kana bitong magkapahimaya ra gid sa Ginoo, no? Ang atong gibuhat igsoon kanang mga butang nga nalipay si Lord. Nya makakita ang ubang tawo na to nga nas kangit-ngit igsoon. Dakog posibilidad nga makaamgo sila pareha nako. Adik-adik sa una. Salbahes, barumbado, manigarilyo na tanang bisyo. No, babae, no? Nakitaan ko sa akong mga barkada igsoon sa akong mga barkada sa unaw karon. Na-bless sila. Da kuyawo na bag-o pwede ba mabag-o ka James? Di ba? Grabe kuyawo yun. Grabe kang ikaw man itong pinaka-adik atong 2000. Naiusa. Nakoy kaila igsoon ngayon. Ningon siya mga around early 2000, mga nasa 2000. Basta mga 2000, let's say 8, 9 or 2000. Basta nga na time nga nihit kay Shabu kay mahal. Pero ikaw tong piling adika sa una kay bisag ang pinaka minimum nga bahig tag 500 sige gyapon kag suyop, grabe adika nimo eh. Pero karon na unsa man pagkabutang nga nagwali naman ka. Nabag-o no. So gusto ta ko magpareha nimo. Kabantay mo nakaamgo na lamdagan nga naman tungod sa imong gipakita ang imong kabag-uhan nga resulta sa dang naimugso si Kristo sa imong dughan. Amen.
Mao ni dapat na tubuhaton igsuon. Magbantay ta sa atong mga lihok, mga aksyon, isip Kristohanon. Ngano man kay dautan kining panahon na karon, no? Ingon diri si Pablo igsuon, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam, no? Ang maalamon igsuon, mao ni ang malamon. Ang malamon, iyan ang siguraduhon nga ang iyang gibuhat, iyang desisyon, or ang iyang mga action everyday na nakapahimo niyang maayong ihemplo, no? Makita si Kristo sa iyang mga binuhatan igsoon. Mao na yung mga maalamon, no? Ingana ta dapat mga igsoon, no? Ingon diri nga ayaw kamo pag kinabuhi sama sa mga walay alamag, kanang walay hanaw, no? Wala kay balos ka matuoran. Huslan mang nakabalo tas kamatuoran, ipakita na to nga naglakaw tas kamatuoran. Huslan man nga naglakaw tas kahayag karon kay nangalagad naman tas Ginoo, mga followers naman ta ni Christ, si Kristo kahayag man, meaning naglakaw tas kahayag. Atong ipakita igsoon. Atong ipakita nga tinud-anay gyud ang naglakaw tas kahayag, dili kay putay klaro unan-op ba nga kahayag karon ugma kangit-ngit kahayag, no, kahayag yun, no, aron mapanalanginan sila kay ano man dautan kining panahon karon. Kay bawo ba mga igsoon nga ang usa sa let's say solusyon sa pangitabo karon, no, sa kalibutan, kita mga Kristohanon, no? Ngano man pastor, ngano man makaingon ka pastor, kay sila igsoon labi na kanang mga nalulung sa mga makadaot nga bisyo nga nag-struggle na depress na di na madala og tambag og pulis, tambag og mga unsada, mga graduang tao. Pero kung makakita na nato igsoon nga sa una ni agi tag depression, like me, na depressed ko before, nag-attempt kog suicide 3 times. Gusto na ako tapuson akong kinabuhi kay gikapoy nako sa mga problema. Gikapoy nako labi na makadungog ko hilak sa akong mama inikadlawon kay nagantos akong kasalbahis, kadautan, kaadik-adik. Kapoy na kayo, no? Daghang panahon igsoon nga akong motor akong ibangga, kung sukay ko padagan pero mabuhi gipon ko. Depressed kay ko igsoon. Apan sa dihang ning duol ko sa Ginoo ning surrender igsoon. Ang depression na ilisan og paglaom. So kita nga nakasinati og depression, nakasinati ta nga kaniadto nalulung tas makadaot nga bisyo, illegal nga droga, nakabuntis tag mga babae igsoon. Kung makakita ta sa mga tawo nga the same situation na to before, kita may maka-epektibo nga mo tambag nila. Kita may epektibo nga posible nga himong instrumento sa Ginoo para mahuas sila sa ilang sitwasyon nga grabing itngita, no? Kay grabe ang palibot karon dautan na kayo. Grabe na ka-depress ang mga tao karon, kawarsyak, kabangis, no, wala sila pakialam kung ma-post ilang naong sa social media. Tuyuan jud nila nga bidyuhon na nuyok. Grabe igsoon, no? Way paki igsoon sa reaksyon sa ubang tao. Grabe kadautan, kalisod ang panahon karon. Mao na ikaw diha Kristohanon nga nagtan-aw ka, unsay gibuhat nimo? Imo ba nang gipasiga ang imong suga, gipasidlak, no? Imo bang gipakita diha nga Kristohanon ka, nga lahi ka ning barug bakas ka matuoran? Kaya say na yung mga Kristohanon igsuon nga once mag-inusara ra gali na siya nga ning tipo sa mga dili Kristohanon, ni tipo sa mga kriminal, ni tipo sa mga adik-adik, ni tipo sa mga taong dautan, no? Musabay sad siya kay maulaw siya, madlok siya ingon, Kristohanon ni born again lahi tininhuan. Ana bitaw, no, ayaw igsoon barugi ang kamatuoran, sidlak igsoon. Ayaw siki, ayaw sayangi ang imong panahon igsoon. Kung naay time nga makawali ka, halawali. Kung naay time igsoon nga imong ipasigang, imong suga, ipasidla, then ayaw pag unya-unya, shine igsoon. Pero makaamgo na sila igsoon kay luoy kay ning uban, no? Luoy kay na mga silingan nimo, imong mga relatives. Sa panahon nga ma-depress sila, sa panahon nga naa sila problema adto na dagan sa bidyukihan, mangutang dahil nagfondador, tanduay, read the horse, adto din adto, musuyop din na, kaya ron makomfort sila, sayop na. Ang makahatag na itong tinud-anay, kalipay, kalinaw, comfort si Lord, o di sila makibalo, nga naaday tubag sa ilang mga problema, nga naaday paglaom, ilang sitwasyon, nga way paglaom, kung di ka mo sulti, kung dili ka mo sidlak, igsoon. Amen. Ayaw usiki mong panahon. Dapat manghilabot ta mga Kristohanon. Dili kay, bahala na sila, tiguang na, no. Ingon si Santiago, igsoon, kung kay bawo ka kung say angay buhaton, pero wa ni mo buhata, utro po kang nakasala ka, sin of omission. Amen. Mao na igsoon nga, kita ka rin igsoon nga, na opportunity nga, pwede ka makatambag, makakounsel din. Share the word of God. I-pray. Amen. Ayaw sayangi, no? Ayaw usiki imong panahon igsoon. Kundili every day, every hour, every moment, every second,
Kung mahimo igsoon, magbuhat tag mga butang nga nahimaya ang Ginoo. Kay grabe kadautan kining panahon na. People need Jesus today. Ug asa na sila makibalo adto sa mga way alamag pod, mga way Ginoo no. Anha na nimo. Ikaw nga nakahibaw, nakaila sa Ginoo. Ikaw nga ning sunod ni Kristo. Kinahanglan ta mo lihok, igsoon. Kinahanglan nato i-share. Kung kusog kayong lihok sa kaaway, ron kita pod mga Kristohanon, di ta magpatulog-tulog, ayog itugot nga matakdan ta sa kakusog nila. Amen? Ayaw itugot nga ang puwersa sa kangit-ngit karon igsoon nga grabing kusuga naming lihok sa kalibutan. Makahig ka. Ayaw barog sa kamatuoran igsoon. Mas dako ang Dios nga atong gilagaran kaysa Dios dining kalibutan na. Amen? So dapat di ta mahadlok sidlak igsoon wali sangyaw sa kamatuoran igsoon. Balag katawaan kay gayagaan ako, kinaon na ako igsoon, katawaan ni gayagaan, sige yagayagai ko. Ang importante ning share ko sa kamatuoran usa ka adlaw na ay gitawag og hukom. Unya di na ko paninglan, at least naka-share ko ninyo. Amen. Ingana na igsoon no, dili na to sayangon ang atong panahon, dili na to usikan. Ayaw paglangan kung gitawag kas Ginoo tubag na. No? Kay basin inig-ingon mo, yes Lord, gamitan ko, ulahin na po ng tanan. Ayaw. Kano sa amlay ka mo tubag sa tawag sa Ginoo, kanang nanakas prisuhan, kanang naka-oxygen na kayo sa ospital. Kano sa amlay ka mo say yes sa tawag ni Lord nimo, no? Kanang nakadextrose na ka, kanang nanakas balatian, na stroke na ka, kanang nanakas wheelchair, unsaon pa man. Karon nga himso, basko katong panglawas. Now is the best time, best moment to answer God's call. Paggamit tas Ginoo, ayaw usiki, sayangi ang panahon. Karon pwede ka magpagamit. Pastor, na ako'y trabaho, busy. Pastor, na ako'y negosyo, nag-eskwela ko. Di ka pwede magpagamit sa Ginoo nga nakay trabaho, nakay negosyo, nag-eskwela ka. Ako na nang gibalik-balik. Pwede ka ayo eh. Pwede ka na mga igsoon. No? Kinahanglan, kamao lang ta mo manage. It's all about time management ra gyud, no? Kamao ka mo manage sa imong time, sa imong trabaho, o sa time sa Ginoo. Kay nganong man igsoon. Dautan kaayo ang kalibutan karon. Luoy. Naglantaw bitaw ko sa unahan na kusog kay dagsang ron ang mga adik-adik, ang shabu, illegal nga droga. Kuan, lisod ikaw na ko nga unsa ka no ang future generation, ang mga kabataan no. Kay daghan kay rog mga kuano, kusog kayo niya. Nakoy kay istorya igsoon nga di na ko isulti og asa nga lugar, basta usa ka higayon nga nagsakay ko og tricycle. Unya ang katong driver, ako igsoon kay kabalo na ba yung mga PNP life coach ko, nasad ko sa police station kanunay niya. Hours ko sa mga unsay mga latest diha nga mga ko ano. So akong giingnan tong driver nga. Ingo Brad, unsa ka tinuod nga kusog kay Shabuan ang lugar? Di lang ko i-mention kung unsa ang specific nga lugar or barangay. O tinuod na sir, kusog kay Shabu diha. Og musuod ka diha sir? Ako bitaw, ning suod ko diha naghatod ko pasahero, gitawag mo hinung ko, pilay mo. Iya ko nung gikasaban, iya ko nung gibalikas, takar mo naman sa pagtunyo, adik-adik ko, abi kay niwang ko, adik-adik ko, no? So, nga na ba, kung nga na day kakusog ang Shabu ng lugar, nga na, sir, kusog kayo. Once musud ka ng lugar, hibawaan na ka, unsay mong tuyo. Imagine. And how about the future of our children? Itong mga apoig, so, ng mga next generation. Amen. Ingani rabata Kristohanon, manghinanaw lang ta. Natay buhaton. Atong buhaton igsoon, atong ipasidlak atong kahayag. Let your light shine before men so that they may see your good works, good deeds. No, ipakita nato igsoon atong maayong binuhatan. Ang tinud-anay kabag-uhan nga gikan sa Ginoo. Last line, and they will glorify your Father which is in heaven. No, so sa diyang ilang makita ang atong maayong binuhatan nga resulta sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga tinud-anay, ilang daygon atong amahan nga nasa langit. Meaning, posible nga makaamgo sila. Posible nga malamdagan ilang utok nga nadaot na sa ng mga ingredients ang Shabu, muriatic aceton, nadaot na gikutkot na, malamdagan, mahayagan kung makakita sa atong maayong binuhatan nga kaniadto mga adik-adik, kriminal, killer ta sa una murderer, pero gibag-o tas Ginoo no, makabaton sila paglaom sa dang makakita sila sa atong kinabuhi. Mao nang igsoon nga sidlak, no? Mao ni ang the best move, the best action nga dapat himuon sa mga Kristohanon, no? Yes, tinuod ang kalibutan karon, ngit-ngit kayo. Dautan kayo. Dautan ang panahon. The best move nga atong himuon mga Kristohanon, musidlak ta.
Atong ipakita nga lahi ta nila. Atong ipakita igsuon nga natay Ginoo. Atong ipakita igsuon nga kanang sitwasyon nila karon nga walay paglaom, nagtuo sila di sila mabag-o nay paglaom diha kang Kristo. Amen. Sidlak. Ayaw na tagui imong kahayag diha igsuon. Kana ra bang kandila kung imong tabuna na mamatay na kadugayan. Ngano man kay way hangin makasulod. Amen. Mao na igsuon nga sidlak. Bahala katawaan kay gayagaan ka sa mga tawo nga duol sa imong dughan, nabuang na si kuno, pasagdi sila. Basta ipakita igsuon. Ayaw usike yo sayang everyday. Once makakita kang opportunity nga maka-share, share. Opportunity nga imong ipakita, imong kahayag, ipakita, ipadanag, igsuon. Amen. Ayaw pag unya-unya, kay basin wa nay unya. Kung gitawag ka sa Ginoo, hala tubag sa tawag sa Ginoo. Amen. Ang kalibutan karon nang hinahanglan og mga tao nga magpagamit sa Ginoo. Dili ng mga talawan nga mauwaw sa ilang pagkakristohanon kanang isog mo barug sa kamatuoran. Amen ba? Ako igso namanhid na ko ng mga istorya nga dili maayo. I don't care. Para na ako igso na importante makashare ko. Di mo tuo ilahan na pud na. Because each one of us, the Lord gives us freedom to do whatever we wanted to do. So di sila mudawat sa pulong sa Ginoo, ilaha pud na. At least dili na ta paninglan kay naka-share na ta. Amen. Again, ayuha paggamit ang inyong panahon. Kay daotan kining panahon karon, no? Ayuha paggamit imong oras. Ayuha paggamit igsoon, meaning ayaw usiki ang imong panahon. Paghubuhat og mga butang nga walay kapuslan, ayaw, sayang. Kundili everyday uban sa tabang sa Ginoo, paningkamot ang tanan nimong pagabuhato nakapahimaya sa Ginoo. Paningkamot nga mahimo kang mayong ehemplo uban sa grasya sa Ginoo. Mahimong panalangin imong binuhatan ug pinaagi nimo makaamgo sila, no, malamdagan ilang hunahuna igsoon. Amen. Again, ang kalibutan karon nagkinahanglan nato mga Kristohanon, mga nakahibaw sa kamatuoran. Hangto di na to sila sangyawan, di na to sila sultian. Magpabilin silang gapos, magpabilin silang dautan, magpabilin silang maglunang sa kasalanan. What if mubalik ng Ginoo? No? Magbalik na si Jesus igsoon, luoy kay sila. What if usana imo din ng mga higala, imong mga kaliwat kadugo, wa nimo masangyaw eh. Magagwanta ka, magtanaw nila itong nasunog sa impirno, ikaw nagpayahay sa langit. Arita sa story sa dato og sa katong si Lazaro, no? Nakita niya nga mauni mauna, no? Nainit kaayo. Nakita sa taong dato si Lazaro nga nasa sabakan ni Abraham, pero di siya pwede moadto. What if maabot na sa tuang kaliwat o kadugo nga ikaw nagpayahay, pero katong mga tao nga duol kay nimo, suod nimo, napagod na dito, luoy kay igsuon, gisunog na sa impierno. Ayaw itugot igsuon nga mobalik ang Ginoo nga dili pa sila masultian nimo imong mga barkada, imong mahigala, nigagaw parinti. Kabaw kas kamatuoran igsoon, ayaw pag-usik og panahon. Pag-ampo, Lord, tagay kog opportunity. Lord, tagay ko Ginoo higayon nga makashare ko nila kana may panganduya igsoon. Amen. Ayaw itugot igsoon nga mas mukuyan na pag yun ning tanang dautan, kadautan igsoon. Sidlak, barug, taliwala igsoon sa kaning kalibutan karon nga grabe na kadautan igsoon. Amen. Ayaw usiki ang panahon, no? Ayaw sayangi ang matag panahon igsoon. Kung arita sa mga buloton sa Ginoo, ayaw pag-unya-unya kung nakay higayon nga motambong og mga buloton sa Ginoo like Bible study, discipleship, prayer meeting, overnight, simba. Basta pang Ginoo nga buloton igsoon. Ayaw usayangi, di na mabalik. Amen. Usa na ka example igsoon nga gitarong imo paggamit ang imong panahon. Amen. No? Magmatngon ta, magkinabuhi ta isip mga maalamon. No? Dili ta basta-basta mohimo og mga action nga kapandulan ta sa kadaghanan, kun dili atong ipakita nga lahi ta, panalangin atong binuhatan. Kusog kayo ang kadautan, ayaw itugot nga sa kakusog sa puwersa sa kangitngit madala ka, matakdan ka, kun dili uban sa grasya sa Ginoo ug lamdag sa Espiritu Santo. Maningkamot ta nga manakod tala, kita may mutakod nila, ato silang dalhon, birahon, padulong sa ilan sa Ginoo. Amen. Dili kay kita may madala nila igsoon. Again, ayuha paggamit ang imong panahon. Now, mangumusta ko, kumusta imong pagkakristohanon karon?
Kumusta ang imong giunsa nimo paggamit imong oras kada adlaw? Giunsa nimo paggamit imong panahon karon nga dautan man rong mga adlaw? Amen. Unsa may imuhang mga lifestyle everyday? Nalipay ba si Lord, nahimaya ba ang Ginoo? O nagsigi kag daghan kag gibuhat nga nagsayang-sayang lang ka, nagusik-usik lang ka. Mga butang nga way kapuslanan igsoon. Mga butang nga dili bitaw healthy or dili fruitful, wala makapahimaya sa Ginoo. Igsoon karong kagabion gipahinumduman ta. Pagdali diha. Daghan kayo karon nanginhanglan sa Ginoo. Mao na nga ayaw pag-usik sa imong panahon kung nakay opportunity nga mo share din wali. Nakay opportunity nga makatambag ka og Panginoon, tambagi. Pamilya ba nimo, kaliwat, kadugo, buhata. Ayaw pagsayang og oras. Kaya kanang oras, even this tonight, karong oras, di na ni mabalik. Mabalik man igsuon ang alas 9 ugma, alas 10. Pero dili na the same sa naitabo karon. Mao na nga ayaw usiki, ayaw sayangi ang inyong oras or panahon. Kundili, every moment, every second, every hours, every day, see to it nga atong pagabuhaton, makapahimaya sa Ginoo, makapalipay sa Ginoo. If there's any opportunity nga makashare ka din, share. Tambag ka, makapray ka nila ampui, tambagi igsoon. Amen. Sidlak. Ipakita ang imong kahayag. Kay once makita nila ang kahayag atong maayong binuhatan ba, ilang daigo ng atong amahan nga nasa langit. Dakong posibilidad nga makabig sila, makaamgo sila, malamdagan ang ilang unahuna. Nya mauban pa nagsimba nimo. Di ta pa daog igsoon. Dag-a ang dautan, pinagis maayo. Amen. Usbo na ko, ayaw patakod. Kundili, manakod ta nila. Ato silang takdan, niya atong dalhon, birahon, padulong sa ilan sa Ginoo. Igsoon, dili pa ulahi ang tanan. Bisagun sana kadautan, kapalahubog ka, adik-adik imong kaliwat, igsoon. Usa sa purpose nga nung giluwas ka sa Ginoo karon na kay balukas ka matuoran, kay ikaw iyang gamiton para nila isip bridge or taytayan alang sa kaluwasan sa imong kaliwat o kadugo. Daghang kay mga nagpa-advise nako nga mga young people, even adults, Pastor, ampo ko Pastor B sa kaluwasan sa akong pamilya, akong igagaw, parente, kaliwat. Ngano day? Ako ra may Kristohanon, Pastor. Sila grabe. Dili gyud mga bisyoso, ana ba mga badlungon kay katilingban, salots katilingban, Pastor. Ako sa ngingnan nga, sagdi lang. Dili pa siguro right time, pero ako kang sultian, Brad, kay lucky man. Ang usa sa rason nga nung giluwas kas Ginoo, kabantay ka, ikaw pa'y naluwas karon. Yes. Ayaw give up. Kay kung mo give up ka, kinsa na may gamiton sa Ginoo, rumaluwas sila. Giluwas kas Ginoo karon, nakabalukas ka matuoran tungod kay usa ka adlaw ikaw may gamiton si Lord. Gamiton ni Lord isip taytayan, instrumento alang sa kaluwasan nila. Giluwas ka karon, Brad. Aron ka na sila maluwas pinagi nimo. Kung mo give up ka kay adik-adik kay na imong kaliwat, na kay igsuon nga na priso. Kung mo give up ka kay badlungon kay na imong bana, usaon pa pagluwas nila? Padayon lang pailog. Ampo sa Ginoo, ihangad na sa Ginoo tanan. Kay usa ka adlaw, makabato na sila kaluwasan. Barugi lang ni Brad saad sa Ginoo sa buhat. Mutuo ka na Ginoong Hesus, maluwas ka, ikaw lakip ang imong tibok panimalay. Tuuhi lang ni barugi ni kay nagsultian ni pulong sa Ginoo ni. Karon wala pa siguro na pero nay adlaw ra nga makaamgo na sila. Busa ayaw give up. Ingana na igsoon. Makita kag higayon, panahon, sitwasyon or any scenario nga makashare ka din. Ayaw pagduha-duha igsoon. Sidlak. Share the word of God. Basin ikaw makaingon nga maluwas sila. Amen. So mao nay pahinumdom kanato nining kagabion. Yes. Dautan ning panahon karon. Ayuho na to paggamit ang atong oras. Ayuho na to paggamit ang atong mga adlaw. Dili ta mag-usik, di ta maglangan-langan kung gitawag kas Ginoo, tubag na, ayaw pag unya-unya kay wa ka kibaw nga napakaunya. Tubag na. No, ayaw na si alibay, no. Say yes to God's calling, tabangan kas Ginoo, di ka pasagdan sa Ginoo. Gibati nimo nga nay gipabuhat ang Ginoo mo din, ayaw pag unya-unya, ayaw pagsayang, ay paglangan, ayaw pag-usik. Naglangan-langan ka, kusog kay karon ang kadautan. Paspas ang ilang increase igsoon. Dapat kita sad mag-double time, even triple time ta. Magpagamit tas Ginoo. Wa tay palabyon nga panahon. Amen. Ako bitaw igsoon, basta di ko kawali sa Facebook. Magluya ko.
no? Basta di ko kasulod sa prisuhan, di ko kabisita, makakita ng piniriso diri sa mua. Laay buring ang adlaw nako. Ngano man, kay ako manggihimong kalipay ang kanang makapahimaya sa Ginoo. Ngano mga igsoon, no? So di ta magsayang, di ta mag-usik og oras. Mo nagingon time is gold. Ayuho na to kini paggamit kay ning dagsang na ang kadautan. Ikaw Kristohanon unsay imong gibuhat. Ming sidlak ba ka? Imo ba silang patakdan or ikaw may natakdan nila? Barog sa kamatuoran igsoon. Ang pagbugal-bugal, pagyayaga part na sa tong pagsunod sa Ginoo. Walay ning sunod ni Kristo nga walay nagigayaga, nagbugal-bugal. Tanan nga ning sunod nga tinud-anay sa Ginoo. Kinaon na nato ng bugal-bugal, yaga-yaga igsoon. Amen. There's no servant greater than his master. Remember that Jesus, our master, gibugal-bugalan sa giyaga-yagan, giluwaan, gisagpa pa. Ikaw, gisagpa na maka? Wala pa. No? Padayon ta, abante. Sidlak, taliwalas, kangit-ngit. Pasiga ang imong kahayag, kay aron ang nas kangit-ngit, malamdagan, makaamgo, mahayagan. And because of you, nganing sidlak ka, ilang daigo ng atong amahan nga nasa langit. Meaning, mga lagad sila sa Ginoo. Amen. Ayaw, paglangan-langan diha. Gibati ni mga gitawag ka sa Ginoo. Paghamit ta, uban ta. Sulod tagprisuhan ta. Magwali ta, magsangyaw ta, igsoon. Di na mabalik ang oras. Ayaw sayangi, ayaw usiki. Kaya ang panahon karon dautan kaayo. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this evening. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo, Ginoo, kung unsa mong buhaton taliwala nining grabe kangit-ngit kadautan sa panahon karon, Ginoo. Lord, I pray, Lord God, nga mo diyong mapakita sa kadaghanan nga lahi mi. Musidlak mi, mo shine mi, mahimo ming panalangin, mahimo ming maayong panag-ingnan, maayong modelo, maayong ehemplo sa mga nas kangit-ngit, Ginoo, nga muduol sila nimo. Lord, I pray nga kaning message nga mo nadungog karong kagabhion, it serves as a motivation. Maghatag na mo kaisog, kadasig, Ginoo, nga magpagamit minimo. Nga di jud mi magsayang, Ginoo, mag-usik-usik, maglangan-langan, Ginoo. Kundili, buhaton namo ang imong ipabuhat namo. Tagay mi kaisog, Lord God. Giyahi mi, Holy Spirit, speak to us. Konbiktar mi kung unsay among buhaton para mahimaya ka, Ginoo. Again, Lord, salamat sa imong mensahe karong kagabhion. Holy Spirit, thank you for your presence. I declare and I pray nga dili ni siya masayang nga mensahe, kung dili amo ni siyang titipigan sa among kasing-kasing, among i-apply, among kinabuhion, Ginoo, ug mamunga kini nga mensahe ug daghang kalag nga moduol sa tiilan sa Ginoo. Thank you, Lord God. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time, tanang mga followers sa mabungahong Kristohanon, mga viewers, Lord God, all who are watching this time, Lord God, nakita nimo ang tanan. Walay matago nimo because you are an all-knowing God. Even ang among gihambin-hambin nakita nimo. So Lord God, to all of the viewers this time, I pray, unsa man ilahang mga problema karon, Ginoo, mga gipas-an nga cross, mga kabugat, Ginoo, Lord, tabangi sila. Tagbuhay lang panginahanglan, Ginoo, tagaig solusyon ilang problema, Ginoo, pangitaig pamaagi, Ginoo, nga masulbad ilang problema. Siguro na uban nagtanaw karon diri, Lord, nga iyan ang gibuhat ang tanan, but still wala ni tabo. Lord, tabangi. Kung mahutdan mig pamaagi, Ginoo, ikaw dili ka mahubsan, mahutdag pamaagi. Millions imong ways, Lord God, para matagbo among panginahanglan, para masulbad ang among problema. So sa tanan nga nagtanaw karon, Lord God, unsa man ang ilang pinaka-need nga milagro, pinaka-tinguha silang kasing-kasing, Lord, I pray nga ang imong miracle mo manifest sa ilang situation karon. In Jesus' mighty name, I declare it. In Jesus' mighty name. Ipakita, Ginoo, nga hangtod karon until now, you can do miracle as long as we have faith. In Jesus' name. Thank you, Lord God. Salamat kayo. Milagro nga sigon sa ilang ipangandoy karon, Ginoo. Imong i-grant, Lord God. In Jesus' name. So, Lord, this time, among angkunon ang kadaugan. Dawato namo ang milagro. Dawato namo ang kahibulungang butang, gikan kanimo. Amo kining gidawat uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. Kasaligan, takos, angayan. Mao kini ang among pagampo, amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan, daan, pinaagi sa ngalan ni Jesus, nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise be to God. To God be all the glory. Akong ibalik ang tanang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios, mga igsoon. Kinsa man ning nag-send og star, thank you, no? 1, salamat.
Praise God. So that's all for tonight. See you again next time. Tanang mga OFW diya kay balo ko nga ang uban diya adlaw no. I pray and I declare nga i-bless ni Lord tanang buhat sa inyong kamot, inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo, ihatod mo sa kadaugan ug sa diri sa mo adapit sa isya no nga tingkatulog na. Ako nagampo mga igsoon nga proteksyonan ta sa Ginoo sa atong pamangatulog. Ang iyahang presensya mag-uban nato aron safety ta. Mumata nga malipayon ug malinawon kay ang presensya sa Ginoo nag-uban nato. Amen. So that's all for tonight again, and ako mong gi-encourage igsoon to everyone to invite your friends to follow our new page Mabungahong Kristohanon 2.0. Oh, yes, kay restrict pa ta didto speakers di ta ka live, so dire ta magkita sa Amen. So anyway, ako din siyang i-download sa kani atong live karon. Nga akong i-upload sa tuang page nga Mabungahong Kristohanon, no? Atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon kay 30 days ra ni Igsoon automatically ma-delete ni siya atong live. That is why ako ni siyang i-download after this atong live niya akong i-upload sa Mabungahong Kristohanon, no? So free to subscribe Mabungahong Kristohanon. Amen. Sa tuang YouTube channel, no? Lahi po tong page, lahi po tong YouTube channel. Kita-kita ta dito. Amen. So, again, that's all for tonight. See you again next time. Makalugar ko. Dili lang ko musaad, pero kita tayo makabakante ko, Ikson, para sa kamayaan sa Ginoo. Good night, everyone. God bless. Keep safe.